The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Proverbs 3:13, happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. Ephesians 5:25, husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself for her. 1 Corinthians 12:27, now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Mark 16:15, and he said unto them, go ye into all the world, and preached the gospel to every creature. 1 John 5:11, and the witness is this, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Verse 12, he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. 2 Corinthians 5:21, he made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to become sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in him. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan una ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag kung nanapa pa kita mga sala nga nagapabilin diha kini kundi nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios. This can only become a barrier to our study of the Word of God. Busa kinahanglan atong hinganlan, atong angkunon, acknowledge, admit, cite, enumerate all our sins nga atong nahimo nining adlaw. God's word in 1 John 1:9 says, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Now, for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins. It is that you put your faith on the Lord Jesus Christ. Iya kining pulong sa Dios nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this day that nga imong gipadangat kanamo aron kami makapadayon sa among tuon sa imong balang pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dinhi karon ug kami andam sa among kaugalingon sa pagpaminaw sa imong mensahe, sa kamatuoran o bahin usab sa maayong balita sa kaluwasan. Kini mao ang among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Dasiga kami sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo aron kami makakat-on og dugang pagyong mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong.
nga mo'y among sarang magamit sa among pagkinabuhi nga espirituhanon. Dili namo makinabuhi ang espirituhanon nga kinabuhi apart from your word. So salamat sa kinabuhi nga imo pangilugwayan niya kami karon, uban ni kami, tudloy kami. Ipatinaw klaro ang imong kamatuoran. Tangtangang mga babag na din sa muna-una, aron kami makatutok lang yun, punting sa imong igatudlo kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome everybody. Niano sa kita sa atong pagdupot nining atong tun-anan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Unsaon gyud nato angkon niya nang matuod timos bugos nga matang kinabuhi nga naa diha ang kalipay. How to be truly happy in life. Okay, padayon ta. Kagahapon taon-taon bantang nagahisgot ni ining mga punto sa doktrina nga may kalabutan sa imo ug akong kinabuhi, ingon nga mga anak sa Dios. Now tiwani kato atong giingon kanimo nga kining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2 of the plan of God, mao ang panahon sa atong pagpangandam sa atong kalag. Atong andamon ang atong kalag samtang niya kita niining kinabuhiya aron sa ingon niya na kabot kita sa atong tumong, atong goal, which is spiritual maturity. Mao mo gini nga atong focus. Do not ayaw pagpakawa sa imong focus. Okay? Just focus on your goal as a believer. Ang atong goal, ang atong tumong, kabutonon mao ang espirituhanong pagkahamtong. Kay kana nga stage nga atong kabutonon, mao kana ang stage of capacity for life. Kapila na nato kinihisguti, capacity. Mao mo giniyawi gyud sa atong Kristohanong pagkinabuhi. We need to reach that and attain spiritual maturity. But we cannot attain kining maong ang kon negatibo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Naibaw naman tanyana. So ang yawi gyud nining tanan nga atong makabuot ang atong tumong, mao ang pagka-positibo, ang atong positive pole sa atong kabubuton or free will. Kaya atong kabubuton doon na duha ka matang sa kanang attitude, either positive or negative. Or gitawag na to nga there are two poles. Pole, P-O-L-L. The two poles sa atong kabubuton, negative pole o positive pole. Ang negative pole mo itong ingong adili ko. Wa ko'y gana niya na, wa ko'y panahon niya na, mo na negative pole. Apan ko nang imong gamiton mo ang positive pole, then ikaw magapadayon, mainit sa imong kanang kadasig, kainit, gugma nimo o imog yung gahinan ng panahon. Aron gyud makatuon ka sa pulong sa Dios. Sama nini nga itong ibuhat na adlaw. Well, naibaw naman ta nga kitang tanang mga magtutugi hatagan man ta og espirituhanon nga gasa at the point of salvation. Okay? At the point of salvation, itong higayon nga himo kita sa desisyon nga positibo sa pagtuo
kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, then diha gihatagan dayon kita sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo ay muhatag sa espirituhanong gasa. It is God the Holy Spirit who gives every believer his or her spiritual gift. Daghan man yung mga spiritual gift, like the gift of pastor teacher, the gift of evangelism, or as an evangelist, or a missionary, or administrator, or kanang daghan kanang mga spiritualong mga gasa, o mao na nga ipagamit kanang spirituhanong gasa, ipagamit sa Dios. We have to use. In my case, giyatagan man ko sa gasa sa kanang evangelism, ako kining gamit. Kay dili ko gusto o dili ko buot nga pamukihan o niyata sa Dios. Adto na nato sa eternidad, pangutan-on man ta sa Dios, tanaw na man ta niya ang atong huna-huna, ang atong kalagog. Gigamit bagid nato ang iyang espirituhanong gasa samtang dinhi patas kalimutan. Gamiton gyud nato. So atong gigamit ug niya kita sa Vic Balbido Evangelistic Ministry diin ang main thrust, ang focus gyud nining mong ministry maong pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Mao gyud ay main thrust. Og ang musunod niya na mo ang imong laing gasas pagtudlo ba, the gift of teaching. So imong itudlo ang kamatuoran. Of course, sa dili pagkamutudlo, kinahanglan imong tun-an. So ang function sa pastor teacher is to study and teach. Study, teach. Pagtuon, pagtudlo. Ang ebangelista, pagtuon, pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa kalibutan. Well, as a whole, kay ang puyo nining kalibutan na majority mga dili man magtotoo. You see? Sumo ka na nga atong pagpatinaw diha kanimo nga balik ta nining atong tun-anan how to be truly happy in life. Of course, kinsa may dili gusto lagi nga kanang sinati siya tinuod matuod yung kalipay nining kinabuhi. Normal nga tao gusto gyud nga malipay, of course. So mo na nga sa diha nga ang atong kabubuton gamiton na nato ating alam yung ko'y gana anak kamura lang. So mo na nagpaila ka nga negatibo ka. Now you know ato maning gihisgutan po do ato gihapon ning balikon nga ang usa ka magtotoo nga who becomes negative to Bible doctrine, and therefore moingon na siya wa mo ko'y panahon gud ana anang magtuon-tuon kini siyang maong magtotoo nga moingon ana nga negatibo siya. Eventually he is going to be disoriented in the reality of life, disoriented, and will easily be deceivable by false things in life. Dali ragi siya suyupon sa mga mini. Labi na kay ang nagdumala ning kalibutan na si Satanas man kanhi Lucifer nga ang sistema ning kalibutan na dautan man yun. I mean, kay ang policy gud ni Satanas evil. Dautan ang iyang policy. Whereas ang iha sa Dios grasya. Mo na ang ingon nimo nga naigubat between grace and evil. Kung natas taliwa, papilion ta. Sa may buot natong pilion. Ang dautan o ang grasya. Mo na.
sa diha nga imong pilion ng dautan din, musugod ka dayon nga madisoriented ka na sa katinuoras kinabuhi. You are disoriented to the reality of life. Ug dali ra kang suyupon lagi sa mga kanang false teaching, mga doktrina sa demonyo, you see, the doctrines of demons. So mo na, biktima ka. You are a casualty in the angelic conflict na naay gubat mang langit nun o gubat nga espirituhanon nga atong giatubang ingon nga mga Kristohanon. Niadtog yung higayon nga naluwas ta. Sugod na yun ang kumbati. Ingon ta. Ang gubat. See? Kay di namang katagadinhe. Human mo tuuhis Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Nabalhin naman imong panahon. Dinhi sa panahon ngadto sa eternidad. So dili na katagadinhe. Tagalangit ka na mo. Kasabot ka. So mo na nga. Balik ta niya itong negatibo nga magtotoo. So, but as doctrine has been telling you, and I will tell you again, nga sa diha nga usa ka magtotoo, mawad-an o mo kanang mabugnaw siya sa iyang interes ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, so he begins to live a life of misery, a life which is kanang confused, life of discipline from God. Disiplinahon ka man kay anak ka man lagi sa Dios. Di man mahimong biyaan lang na sa Dios nga he just ignore sa evil nga nabuhat sa iyang anak. Iya gyud ang pantunon. So sugod ka dayon. Kaya nang ingon ka magwa na kay interes o kay panahon o manimo tagi og kanang gibugaton siya mo magkamanumbaling sa imong espirituhanong kahimtang. So mo na musugod lagi ka sa pagkinabuhi nga miserable, alaot, kanang gubot, kanang life of discipline gikan sa Dios. In short, he starts to live a world of unreality na. So, sa diha nga kung sa ka magtutuo maingon nga, sorry, I have no time for doctrine, then in turn, ang Dios mo ingon kaniya po dog, gikasubo po nako nga, dili ko makahatag kanimo mga panalangin, kundili disiplina. So, it is a matter of choice. Kita nimo, naragis imong pagpili. So, mo na nga usa ka magtutuo nga, moingon na nga wa siya panahon lagi pagtuos pulong sa Dios, he becomes his own worst enemy. Kadungog ka. Sugod na siya. Pagka kontra siyang kaugalingon, and therefore, he would not be able to reach capacity for life. Dili. Siya man yung pagkabot. Negatibong malagi siya. Ang grabe, kay di yun niya makitaan, makaplagan ang ingon tag unsa gyoy angay niya siyang kinabuhi. Meaning, he cannot find his niche in life. And therefore, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili. Di yun. Kaya abi nimo, nagasabot ka bag unsay gipasabot sa discernment. Discernment. Of course, English word na. Now, when we talk about spiritual discernment, kining spiritual discernment is the byproduct, produkto ni, resulta ni sa imong kadaugan diha sa gitawag sa in English o critical pathway. Critical. Critical man yun. Na sama niya itong akong istorya na po nimo nga sa akong kabahin nasod man kong ICU
taon-taon na yun, intensive care unit sa diha nga akong kanang agian ng massive heart attack. It was massive. 1996 kadto nahitabo. So gi-ICU ko, gidagan ko kay it was a massive heart attack. So ICU, critical. Kita nimo. Now, kung wapa ko atiman na, then wala unta ko. O diya may maayo banggitan nga cardiologist kami disdi sa akong dughan kay sige makugatake lagi heart attack for several days. So mo na nga it was critical. Now, sa usa ka magtotoo nga way pulong sa Dios sa iyang kinabuhi, that believer is going nowhere. Wag yun. Wag siya tumong. Wag siya ay kaabutan. Kay ang tinuod God, ang imong kaalam o kaibalo sa pulong sa Dios, nga nahimo ng bahin di sa imong kalag, sagulan ka na sa imong pagtuo. Pareho ako nang magsagol kag simento. Sa may kinahanglan mga ingredients niya, bato, simento, sa gamit kag pala, o sa diha. Mix them. Mixed with water, ang simento. So, mo po ang pulong sa Dios, sagulan yun na siyang pagtuo. Kaya mo man gitawag sa in English o stage 1 function sa nomdong ka sa faith rest life, kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala o pahulay. Mo na faith rest life. Mo na stage 1 function nga imo manggi sagol o gisagulan sa iyong pagtuo ang pulong sa Dios. O kini mao'y makaproduce diha sa imong frontal lobe, diha sa imong kalag. Okay? This produces in the frontal lobe sa condition of doctrinal reality. Kay namitabulais man ang pulong sa Dios. Condition kini nga diin ang pulong sa Dios mas tinuod pa, more real than anything else. O kini magaproduce og Diyos noon nga mga panghuna-huna or the biblical viewpoint, ang viewpoint sa Diyos. Ato bitaw ning itunan kining God's viewpoint o sa diha nga ang maong magtotoo makaangkon na niining maong divine viewpoint thinking. Musugod na siya sa pag-angkon og espirituhanong gahom. He starts to possess spiritual power. And that when mahimo na ni siya, makuyawan na itong mga dili magtotoo, ang mga magtotoong mga negatibo, mga magtotoong karnal, kuyawan na sila. Tungod niya ng spiritual power nga naangkon na niya ng mga magtotoo. Sabot ka? Kaya naman siya lagi spiritual discernment. Balik rin itong discernment mo man natuto. Ipatinaw klaro ni mo. Kaning discernment. Ato ning gihubad nga ang imong pagkaalinggat. Sakto ba ng binisaya? Makaalinggat ka. Maka-detect ka dayon. Sabay ubang binisaya. Mailhan dayon ni mo ba? Nga kini sayop, kini husto. Discernment. Mo na ni discernment. Maka-distinguish ka. Unsay husto, unsay dili. Mo na spiritual discernment. O kini, mo tohong iyon mo, it's a byproduct of success. Diya sa critical part
kanang pathway. Kaya na naman kay spiritual discernment, then makaangko na po ka o gitawag og spiritual sensitivity o naga-function ka na sa gitawag og category 1 nga kabubuton sa Dios, which is viewpoint will of God. Oh, by the way, ato na po ning baliko, no? Atong sublion kining tulo ka mga matang sa kabubuton sa Dios. Naay gitawag og ang nag-una ni viewpoint will of God. Ikaduha, operational will of God. Ikatulo, geographical will of God. Naon sa maning viewpoint will of God. Okay, paminaw. Kini by categories mo ni. Ang category 1, viewpoint will of God. Viewpoint will of God. So that means kay viewpoint man, may kalabutan sa atong huna-huna. Gusto? Viewpoint man. So, ang Diyos nagamando, or di kay nagamando, nagasulti diya sa iyang pulong sa Isaiah 55:8 and 9 nga ingon ini mo ni in English nga version. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts. Ang Diyos may nagsulti nini, ha? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, labaw gid ang pangunahuna sa Dios ug iyang kabubuton, ang iyang mga paagi. So kining maong magtotoo nga positibo is now able to think the thinking of God. Maka gamit na siya sa iyang una-una, sa mga una-una sa Dios. Thus, mo resulta kini sa iyang pagtuman sa kategory 1. Okay? Will of God. Now, karon, adto ta si kaduha nga kanang kategory. The next category, will of God, mao ni gitawag operational will of God. Unsa man ang operational? Operational, kalihukan, di ba? Now, ang magtutuo nga nagpadayon sa pagtuon pulong sa Dios ug naga-advance siya sa iyang spiritual life is able to do the works of God. Na. He is able. He is able to do the works of God, the purpose, the will, the mandates of God. Nagatuman siya ni pinagi sa paggamit sa Yahweh to become a winner believer. Unsaon man niya pagkahimo mananaog, doing things as unto the Lord. Na. Mao na operational will of God. And furthermore, the believer who now has the spiritual power, na siya spiritual ng gahom, makahimo na siya sa pagtuman sa sunod nga kategorya sa kabubuton sa Dios, which is geographical will. So, nakatuman siya sa operational will of God tungod kay na kapadayon man siya sa pag-advance, and then he is fulfilling by using the key how to become a winner believer, doing things as unto the Lord. Ug nga siya na naman siya espirituhan ug gahom, so he is able to fulfill. And then ang ikatulong nga kategory, geographical will. Geographical, from the root word geography. So, may kalabutan kinig lugar. Gusto? Dapit.
Now, kanang maong magtutuong positibo na kapadayon sa pagsibog sa unahan, that believer is able to fulfill God's will for him to be or where to stay. So, kung balikon, katong viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Think the thinking of God. Sunod nga operational will of God answers the question, what does God want me to do, to accomplish, to fulfill the works nga iya sa Dios? Mao na operational will. O ang geographical will answers the question, where does God want me to be? Asa man ang buot sa Dios nga akong aduan o asa ko ibutang niya. You see? So he's fulfilling God's will for him to be or where to stay. Kasabot ka ba? So mao ni ang atong giisgutan kining tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Abi nimo, sa diha nga ang magtutuo mugamit siya sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian, kanang he applies Bible doctrine to experience, kini iya ning i-aplikar sa iyang mental attitude, sa iyang motivation, pagdasig, sa iyang paggamit siyang paglitok, his tongue, o ang iyang behavior or behavioral pattern. You see, the overt, kana bang makita sa gawas, overt behavioral pattern. So, with the application of doctrine to experience ngadto sa kasinatian, kini mao'y makaproduce og spiritual growth, spiritual ng pagtubo. This is what leads sa kanang pusgay gid niya sa dautan, that leads to the defeat of evil sa kinabuhi niya ng mga magtotoo nga mo resulta sa iyang pagbuhat og mga binuhatan nga Diyos nun, resulting in the production of divine good og ang iyang palaabuton nga grasya nga mga panalangin. Tawag nato kini og escrow blessings in time. So, maka-anticipate siya sa mga grace blessing kay mo manipasalig sa Dios nga once nga makabot na tong spirituhan ng pagkahamtong nga mao ang capacity for life, then God is glorified. Kasabot ka. Og ang atong mabuhat nga mga binuhatan nga maayo madawat sa Dios tungod kay kana they are categorized as divine good production nga equivalent kini sa latid diha sa Korinto nga pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. You see? So, again, in English, they are equivalent to silver, gold, and precious stones. O kinira matang sa mga maayong binuhatan nga pagagantihan dito sa phase 3 sa plano sa Dios. So, di kinahanglan gyud ang pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios aron di na gyud nato makalimtan kadtong mga punto nga kanunay natong hisgot dinhi nga there are real keys of success in life. Kay may kalabutan kini sa atong uluhan nga how to be truly happy in life. Ang iyawi gyud ning tanan, get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31, 1 Timothy 2:4-5, and John 3:16. Ato ni ipadayon ugma ayog sipyat sa sumpay niini
aron makapadayon gayud ikaw sa pagsibog ngadto sa unahan. You continue advancing in your spiritual life. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.